Ito Santo, muatubang kami kanimo Ginoo sa pagpangayo bisan wala nay lugar sa pagpuyo. Kay daan naman kami nga di pabantayan nga ana pa sa kalibutan. Kay gitudlo man ka namo ang paglikay sa kahigayunan sa sala. O sa dalan sa langit gimando mo ka namo Ginoo kun arang kanimo. Hatagi kami sa grasya sa among mga sala. O dunggon mo Ginoo kining among mga pangamuyo. Tungod sa mga kalag sa purgatorio, labi na sa kalag ni Breaks Kyle. Kung nanaaman ugaling sa mga kasakitan sa purgatorio. Pasaylo Ginoo sa iyang mga salaudan mo siya sa ginarian sa langit. Kay mao may gisaad mo kanamo sa paglansang kanimo sa krus. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaig ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kanala mo sa matagal lahat ka namo karlaw, kasalawa kami sa mga sala. Yung mga nagapasaylo kami sa kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay na nalos sa kasala. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae na tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampong kami kasala, karon ng sa oras sa Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. maingon sa sinugdan, karon ng sa gihapon sa makatigang Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. ang kanala mo sa matagal lahat ka namo karlaw, kasalawa kami sa mga sala, yung nagapasaylo kami sala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay na nalos sa kansa. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong mo kami makasala karon sa oras sa Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. maingon sa sunugdan, karon ng sagapon sa makatigang nga tanan. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang karon namo sa matagal lahat ka namo karlaw, kasalawa kami sa mga sala, yung nakapasaylo kami sala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay na nalos sa kami sa kadawtan. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala karon sa oras sa aming Himaya kamatayan. samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. maingon sa sunugdan, karon ng sagapon sa makatigang nga Señor tanan. Diyos, binilin mo ka na mong timaan sa pagsakit kanimo sa imong santo sa banal sa inapot sa lawas mo. Gikan kang gikuha ni Josep sa krus, padangaton mo siya sa imong gloria sa dakong kalipayan. Sa pagkamatay mo ug paglubong kanimo santos nga pagkabanhaw mo, nga nabuhi ka na usab ug nagahari ka na sa langit nga walay katapusan. Amen. Karon mangilaba kita sa mahal nga Virgin Maria tungod sa kalag ni Breaks Kyle nga among gituyo sa pag-ampo. O mahal nga Virgin Maria, tabangi ang kalag ni Breaks Kyle. Dito siya sa imong ginarian sa langit nga walay katapusan. Sabatan. O Maria Santissima, sa kusang pagaludahan o pangajion sa tanang adlaw, kay tiludahan ka sa mga angeles, arkangeles, kerubenes, serafines, mga santo, mga santa sa langit, tabangan ninyo ang mga kalagnatanan sa purgatorio, ingon man ang kalag ni Breaks Kyle, kay ikaw man, ang inahanap mo nga manlalaban o ilauman sa mga makasasala ang mga mortales. O Maria, nga mapuanguron o
Panginoon, maluluyon, ang maluluyon, nangilaba kami nangilaba kanimo, kami kanimo, kaloy kaloy kami kami, ay Senyora, Senyora, kuhaan na ang kuhaan na kalag ang ni kalag Brexkyle ni o Brexkyle, ang tanan ang tanan, nga anaa pa anaa sa pa sa purgatorio, purgatorio, aron managhimaya aron sila manghimaya sa langit, sila sa langit, nga walay na walay katapusan. katapusan. Amen. Amen. Maghimaya karay na. Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang ilaw manang mo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, hingilan ng anak ni Eva. Nagapahupaw, nagagulo, nagapangila kami niniwalong nga luaan. Nanalo Dahil magalang po, magalang po, kanang iling matang mo kanamo kanang imong mga mata nga tapos maluluyon. pakita mo Kunugos man ang imong ipanginginin, ipakita mo kanamo kanang imong anak nga si Jesus. Mahal nga bunga sa tiyan mo ay maago kay maluluyon, ay matamis nga Virgin Maria. Inahan ka santo sa Dios, igampo kami aron matuman among gisaad ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Sabatan. O Santissima Trinidad, tulo ka persona, sa ka-Diyos nga matuod, kuhaan na ang mga kalag sa purgatorio, ingon man ang kalag ni Brexkyle, kay ipanganak man kami sa Santa Iglesia, nga mga Kristiyanos, nga mga Katoliko, nga mituo, umilaong, o nahigugma kanimo, o Ginoo, kaluy o pasayloon mo ang kabos o ulang sa paghinulsol o pagpinitensya tungod sa pagkamatalakon sa maayong buhat. Ay Diyos ko, pasayloan na ang mga kalag sa purgatorio sa ilang mga sala. Ingon man ang kalag ni Brexkyle nga among gituyo sa pag-ampo o dadon mo sa dinalian sa langit na walay katapusan. Amen. Amen. Mituo ako Minto sa ako sa Diyos Diyan nga na mahal magagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang anak na bugtong sa Yesu Kristo nga ipanamutong sa lalangin sa Espiritu Santo. Gianak ni Santa Maria Virgin, gisakit sa tubo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay binubuhin sa impyerno. Sa ikatulong kadlaw na banhaw diya sa mga minatay, misa ka sa langit na dalingkod sa tuo sa Diyos nga mga makagagamon sa latanan. Gikan dito mubalik usab siya ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkaambitan sa mga santos, may kagwala sa mga sala. Mituo ako nga may kinabuhi sa lawas sa tao, may kinabuhi nga dili matapos gihapon. Amen. Gozo sa Santissima Trinidad ang tubag. Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga mong gituyo sa pag-ampo. O Santissima Trinidad, tutulo ka personas, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga mong gituyo O sa Diyos pag-ampo. nga magbubuhat kami kanimo, nagaampo sa mga kasakitan nga gibati sa kalag ni Brexkyle. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga gituyo sa pag-ampo. O Diyos nga man nga makagagamon sa natanan, lumbon mo ang pag-ampo sa kalag ni Brexkyle nga gisakit. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga gituyo sa O pag-ampo. maluluyon nga Diyos, paambita ang kalag ni Brexkyle aron madangat niya ang himayang dayon. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga mong gituyo sa O pag-ampo. matamis nga Jesus, maluluyon ka sa ngatanan, may gugmaon sa mga makasasala. Puhaan na ang kalag ni Brexkyle. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga mong gituyo sa pag-ampo. O mahigugmaon nga Jesus, sa matamis mo nga ngalan ikaw, ragayod ang makabawi sa mga kasakitan sa kalag ni Kaluyan mo Brexkyle. Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga gituyo sa mga O mapuangurong nga mananubos, midangat kami kanimo sa kalag ni Brexkyle, sa pagtabang aron makagawa sa mga kasakitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Brexkyle nga mong gituyo sa pag-ampo. O maluluyon nga Diyos, kuhaan ang kalag ni Brexkyle, kunanahaman sa purgatorio,
Kay ikaw manangamong ilauman nga makagawa sa mga kasakitan. Kalian may ginoong kalaging Bricks ka na magitoy sa O pag-ampo. Espiritu Santo nga mapaubsanon kaluy ang kalag ni Bricks Kyle. Imo na siyang tan-aon sa mga mata mong maluluyon. Kalian may ginoong kalaging Bricks ka na magitoy sa pag-ampo. O Santos nga inahan sa Diyos, tan-awa ang kalag ni Bricks Kyle. Tabangi siya sa mga kasakitan. Kalian may ginoong kalaging Bricks ka na magitoy sa O pag-ampo. inahan nga man lalabanhain ang imong pagtabang-tabangi ang kalag ni Bricks Kyle. Lingia sa maluluyon mong mga mata. Kalian may ginoong kalaging Bricks ka na magitoy sa pag-ampo. Mga santos o mga santas, tabangi ang kalag ni Bricks Kyle sa paghangyo sa Diyos nga madangat sa himaya sa langit. Kalian may ginoong kalaging Bricks ka na magitoy sa pag-ampo. O Santissima Trinidad, tutulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kalian may ginoong kalaging magitoy sa pag-ampo. Kalawa ka Ginoo kining among giampo ug dunggon mo Ginoo kining among gipangamuyo. Dumangat unta Ginoo sa imong ginharian. O Dios nga manggiloy-on ug makagagahom sa ngatanan, dunggon mo unta kining among mga pag-ampo tungod sa mga kalag sa purgatorio. Labi na sa kalag ni Bricks Kyle, pasayloa siya Ginoo sa iyang mga sala o padangaton mo sa paghimaya sa langit. Amen. Gosos ni Maria Santissima ang tubag. O Virgen Maria, inahan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabangan. O Santos nga Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tan-aw. Ang Virgen Maria, unan sa Diyos. Inahan sa Diyos, ang kalag ni Ang kalag Bricks ni Kyle, Bricks Kyle, imong tabangan. O mahal nga Virgen Maria, inahan ka man nga matuod, may gugmaon ka man gayud, dalang panan ka man amo upod. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Virgen ka sa mga Berenes, hari ka sa mga Martires, hari ka sa mga Mungis, maglilipay ka sa nanagsubo. O Virgen Maria, ang kalag ni Bricks Kyle, O imong tabang. Virgen Maria, inan sa Diyos, bisan daw tan sa sala, labing daghanapan kay ikaw man ang inahan, dili mo siya O pagtalikdan. Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Sinumdumi ang imong anak nagisakit sa mga Diyos, kamo man ang nagtubos, sa kasakitan O nag-antod. Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Dili mo siya ikalimtan kay ikaw man ang gisilbihan kay sa oras nga tanan nagasangpit sa imong O ngalan. Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Bisan anak mo nga makalit kining among ginaampo kami senyora ng ayuko sa imong atubangan naghangyo. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. O mga Berhenis, habang kamo sa mga kalag nga anaa pa sa purgatorio, sa himaya dadon ninyo. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Dungga kaming mga patriarka kining among mga paghangyo ayaw pagkawanga kay kamo man ang abogado sa mga kalag sa purgatorio. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. O Virgen Maria, inahan sa Diyos, mga konfesori sa hukuma ang kalag ni atong patay na, labi na ang santos niyang debosyon kining mga pag-ampo imong pamation. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. O mahal na mga patron, kalawato ng imong lipon ngaming bulag na karon sa kalipay imong dadon. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Walay kabilinggan ngaming bulag, walay usaman nga kasilag, lawas niya pati kalagdaan na kanimong gisaan. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Matamis nga Hesus, maluluyon ug manunubos kining pag-ampo namo nga lubos, ikaw ang nagtubos. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. O santos nga debosyon ang kalag ni Bricks Kyle, imong tan-aw. O Virgen Maria, unan sa Diyos, ang kalag ni Bricks Kyle, imong tabang. Orasyon. O Diyos, o Ginoo ko bisa dili tapos kining among mga pag-ampo. Ipakimaluoy na mo kanimo sa dako nga pagpaubos.
ang kalag ni Bricks Kyle nga imong ulipon nga imong gitawag ug miatubang na sa imong hulokmanan. Pasayloa Ginoo sa iyang mga sala ug padangata sa imong himaya sa langit nga walay katapusan. Amen. Amen. Sa ubos sa imong panabang padang pa, Senyora, kining mga anam nga dili gawson mo siya sa tanang mga kadaot, berhen gihapon ug malipayon. Amen. Dungga Senyora ug himot kining among mga pag-ampo, dumangat unta kaniya kining among gipangamuyo. Ito diyan mo Senyor sa mahal mong gimputan nga ang kalag sa imong ulipon nga si Bricks Kyle. Karon kay patay na siya umimbulag na nining kalibutan. Imo na siyang pasayloon sa iyang mga sala tungod sa imong di maisip nga mga kaluoy. O garon magpuyo-uban kanimo ug managdaig sa kinabuhing dayon sa himaya nga walay katapusan. Amen. Amen. Sabatan. Ginoo kong Heso Ginoo kong Kristo, Kristo, magbubuhat o magbubuhat manunobos ko. Ikaw ra ang may gahom sa paghatag ug himaya sa mga kalag sa purgatorio kay mong hinigugma ang nganika sa kalibutan ang gihatag mo ang imong kinabuhi tungod sa pagpanubos mo kanamo ug aron tapos ang paghimaya sa ihalad ko karon kanimo Ginoo sadako pagpaubos na among igapadayon ang mga pahanudan sa imong mahal na dugo tungod sa kalag na among gituyo sa pag-ampo na naapamanugaling sa mga kasakitan sa purgatorio kay kabubuton na nga gayon ang paghalad kaniya gihapon hasta sa pagkagawas sa purgatorio apan wala na may kinahanglan among ikahalad aron usab pagpuslan sa uban nga mga kalag hinigugma sa Dios nga nagantos ito yung kasakitan tungod sa iyang mga sala dang Ginoo imo na siyang sa imong pilit maisip nga mga kaluoy tungod sa imong mahal nga dugo tungod sa pagpanubos mo kanamo ug ikaw manusab Senyora nga inahan sa Dios nakimaluoy kami kanimo tungod sa among pagkainahan o pagkamanlalaban nga among gilauman igampo mo ang kalag ni Bricks Kyle nga among gituyo sa pag-ampo kung lamon ugali sa mga kasakitan sa purgatorio kay ginumog mo kalipay ang dubaw sa mga kalag ang palaran ang pinalangga sa Diyos wala man ugali ang ilang mga kasakitan ayaw kami kalimutan sa pag-ampo sa among mga kayuhan sa kalag ug lawas kaya ron kami makaipon uban sa mga bula dito sa langit ang nagdaig ang naghimaya atong kinabuhi na walay katapusan. Amen. Santos nga Diyos, santos nga malikong santos na walay kamatayon Ginoo, kaluy-an mo siya. Santos nga Diyos, santos nga malikon, santos nga walay kamatayon Ginoo, kaluy-an mo siya. Santos nga Diyos, santos nga malikon, santos nga walay kamatayon Ginoo, kaluy-an mo siya. Karon pa nga diyon kang tulo ka manamo tulo ka maghimaya ka Maria ug tulo ka Rikim. Ihalata sa kasamdan sa atong Ginoong Kristo alang sa kakasayuan sa kalag ni Bricks Kyle. Pasaylo siya Ginoo sa iyang mga sala ug padangata siya sa imong himaya sa langit nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit pagdaigon ang imong ngalan umabot ka namo ang imong ginharian
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw yata ka namo karlaw pasalawa kami sa mga salayom nagkapasaylo po sala ka namo. Madili mo kami tugyan sa panulay no alos sa kami sa kadawtan namo. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nang sa Diyos igampong kami makasala kanon sa oras sa mga Reke, matay. Mater Nambunais Domini, Akis Reke Katimpasi. sa Tempasi. Amahan namo nga nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kanon namo sa matagadlaw yata ka namo karlaw pasalawa kami sa mga salay mo nang kapasaylo kung sala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay no alos sa kami sa kadawtan. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, nang sa Diyos igampong kami kasala kanon sa oras sa mga kamatayan. Reke, Mater Nambunais Domini, Rakis Reke sa Tempasi. Amahan namo nga nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kanon namo sa matagadlaw yata ka namo karlaw pasalawa kami sa mga salay mo nang kapasaylo kung sala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay no alos sa kami sa kadawtan. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, nang sa Diyos igampong kami makasala kanon sa oras sa aming kamatayan. Reke, Mater Nambunais Domini, Reke Reke sa Tempasi. Amen. Ginoo kong Jesucristo. Tungod niya itong kapait nga giako mo sa krus, tungod ka namo nga makasasala, ilabi na sa inayan pa sa pagkabugto sa gininhawa mo. Sa pagbulag sa kalag mo sa inyong santos o yamang inalabas. Kaluyan, Ginoo ang kalag ni Praise kaya na namitulan kanilang kalibutan. Umiyatubang na sa makaro nga hulukmanan, imo siyang dadunog sa kupon sa dakong gloria nga kalipayan. Sa dayon nga kahimayaan dito sa langit nga wala ikatapusan. Amen. Ginoo kong Diyos. Kalawa ka pinindi pa nga namo tungod sa mga kalagnatanan sa purgatorio. Kaluyan mo sila nga tanan imong manang kalag ni Break Sky namong ituyo sa pag-ampo. O kami man usab tungod sa mga pahanunggan sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. Ave Maria Purísima. Siyempre kada konsebida. Tungod sa timan sa krus sa among mga kaaway, bawiun mo kami Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. May hapon. Mayong hapon. Tanaw ko na sila sa naam ni Kyle. Yes, ching. Tapulan man kay ka mag-live day uy. Tapulan ko na mag-live. Anak ka tong sita ba? Di ka mo, ngapi dire? Uy! Dali ka na pala kung ito paborito ni mong pan. Iya ko nung unsay nga na ni. Ay, ang negosyo ba? Ang negosyo na. May dalang may kay makalimot ko may. Nakainumdum ko ani may iniwang pa ko. Oh. Masa? Hindi ko pipaya. Ya, di ka ganahan ane? Nasi Ate Bingbing ni tanaw. Manamig live Ate Bingbing ay. Nga di mi ni Kyle. Kaduhang adlaw. Nanonood tayo, Marce.